Grabe ang kasuko sa pangu sa Olama League of the Philippines human masayran sa Davao City Veterinarian's Office nga gibubod sa dugo sa baboy ang 70 ka kilo sa mga tuna. Si Assistant City Veterinarian Dr. Esther Cherry Rayos nagkanayon nga gibuburan og dugo sa baboy ang mga tuna aron presko kining tan-awon. Upat ka mga mamaligyaay nga gikan sa Matina Aplaya, Puan ug Toril ang gidako. Si Mahmud Mala Adilao, Regional Chairman sa Olama League of the Philippines, nagkanayon nga angayang mangayo ug pasaylo sa Muslim community ang mga tawo nga responsable sa pagbubud og dugo sa mga tuna. Dugang niya nga angayang tangtangan og halal certification ang kumpanya nga adunay kalabutan sa maong hitabo. Ang mga Muslim dili mukaon og baboy ug ang pagsagol sa dugo sa baboy ngadto sa tuna usa ka dakong insulto kanila. Si Rayos nagkanayon nga pasakaan ang upat ka mga vendors og kaso sa pagsagol sa dugo sa baboy ngadto sa tuna tungod kay illegal kini. Padayong gimonitor sa Davao City Veterinarian's Office ang mga susama pang kalihukan.